kadaghan na pong sagbot eh, manilhig ta oy. Sus, dili lang kagulingon na to olimpihon, kundi nga to apong palibot sa tumbalay, kinahanglan manilhig puta. Kuyaw, nagkaroon panahon na. Kanilang giingon nila nga virus. Sus, wala gipiling tawo. Mo nang kinahanglan ta, limpyo kita pirme, limpyo tang kita mismong tawo, limpyo po daw to palibot. Mo ni importante nga tao ro, limpyo jud kay lisod na kayo. Lab! Ah! Sa kanya! O ba sinakalap, dali lang, tabangi ko rin na pe. Yati, but anas kung asawa ko suka manilig ko. Pag-facial daw doy. Oo, di ay. Anong tabangi ko na pe. Dapat pag-facial ka manilig para di ka makuha ng kabog. Pagkakasula, nagkakaon na ni Ron. Ay, murad man tayo di ka ginawa. Masaya manilig ha. Tabangi ko sabi, ikasay sili ka na pe. Kaya sabot na ito palibot, maglungag Anak ko. ko ka, sige na pagkakpanugo na po. Ato, sige panugo ka, manugo na po ka. Ay, napaglikra mo, sugoon, good. Busy ko dito. Ano ba, mahangit di ka na kung jirjir, huwag ni kong balibot. Yan po na jirjir na po. Sige. Ikaw, bayra be kas jirjir. Sige na. Dahil na pitawag ka na, hindi na po na jirjir. Remedyo na po tayo tawag na. Sige, ikaw, bagsalit ka mo. Asa ba na? Silhigi din rin ka, maglungag sa ko dito. Maglungag sa ka? Oo, hapon na rin ba? Wata pa niya po, ha? Tarungan silig ka na, ginutan ka sa kontrata na dito, ha? Di ba ka kabalo mo, nilig ba ya? Ang samnis, kinala ka man ito. Karoon ka na hula. Ang obra biya, magsabot-sabot rabiya, di mo ganang manilig. Ayaw, pag kinahal na ko, tigaroon, kinahal kabalot ta, malimpis, talimos sa balay, sunod, ugawas. Sige. Aha, palimos, bigyan ka ito, tanan, ha? Mga luwagi ko itong mga tulong kakilong ang kuwan ha. Bugang sakay. Susoy ka, orin mo na bala si Tarungan eh. Siligi na, tanan ka. Sa po ng bihana, ay manugo mo no, pasilhig noon. Pasilhig sa bihana ko noon. Ano masawa nila? Kuya, maniligig, mag-alam mo, kakapoy mo kayo noon. Surap. Kamu tripping dani. Lupad. Oy. Ano sa mahagsag? Ha? Umo na magka? Kung saan ang pagsilig mo nilig? Ha? Ano ka nilig lagi? Kung saan ang sugot? Danilig ko yung kapoy na kasi duko-duko sa ganoon eh. Katamaranan din mo tao, noy? Dito ka puslan! Kapoy kay kutas kayo eh. Matulog siguro ko balik sulod eh. Anak ka, napadako siya maayo! Pagkawar ako parang manakagluto kay manakaor ko, ha? Sige. Paita ko ni mo, ay, tabangi sa kadirigan! Di ba dito pusay tao, ay? Puslan, tawanan ni, ay!